Anya na po ta usab guys sa panibagong drama nga mga kalag nga bunguton. So mo ni siya guys ang puli sa tong drama nga Marka Bahala. Okay? So may pa-okay pa no. By the way guys, share ko lang no kung ayan sa mga newcomers nato or new listeners na ngano na pa may pa-intro ma'am nganong di man pwede diretso na lang sa tong drama. Tungod kaya nga to ang dramas guys, dili niya ato ang kaugalingon. So mga re-uploader amino dili jud kami ang tag-iya. So, ang policy sa YouTube, kailangan dyan na nami pa-intro. Moto nga kailangan. Pero, wa mi na mo gusto kung mamati mo sa mo ang pa-intro. So, pwede rin ninyo guys, i-fast forward ang video na mo or sa mong pa-intro. And then, gito na mo mamati sa ato ang drama nga. Or sa ato ang drama. Kung asa nag-start ang ato drama. Okay, estimated 5 to 7 minutes lang naman. Lang naman gamit. Asa po dito, pero maamang yun. So, 5 to 7 minutes. So, i-fast forward nyo guys kung gusto na mo mamati sa tong drama. Tungod kay, para po sa mong kapkuan guys na mga re-uploader mo nang kailangan dyan na pa-intro and pa-outro. So, wala mi na mo gusto kung gusto na mo mamati o di mo gusto mamati sa mong pa-intro. So, pasensya na po kung di mo ganan sa mong pa-intro. Sorry po. Okay, so, pero kailangan po guys na na-adjud na. Tungod kay mga re-uploader kami, no? And by the way guys, bago tayo mag-proceed, nais lang ako i-share no na nga to ang may asim pa ako, hapit na ni siya guys na mahuman mo nang excited na ba mo guys kung unsay sunod na drama ang mupuli ani. So excited na po ko guys na ang atong drama nga may asim pa ako, excited na ko kung unsa ang sunod na mahita po tungod kay nagka-enkwentro na guys ang duha, dili nagka-enkwentro kundi mag-enkwentro pa lang tungod kay niabot naman si Jigger. Then syempre yung amahan guys, masakitan sa mga istorya nga daot or sakit alang kay Lizelle. Yan syempre siya na guys na amahan, higog magito sa maong babae, then di pasakitan og mga istorya siyang anak kayong anak guys, kanang istrikto. Then okay na na siguro na may istorya siya mga sakit kung dili niya kung wala siya higugmato na tao. Pero kay nahigugma man siya guys, muna itong atatangan, kumakaagwanta pa ka siya guys, sa mga istorya siyang anak na mga sakit about kay Lizelle. I'm so excited guys. Kabalo po ko na excited na po mo sa lang sumpay nga itong drama. Anyway, I'm just, nang nagbutang ko og gibuhat guys, something nagkuan dire sa kwarto no. So, nagbutang ko og lip balm para pang help ko siya guys, kanang pang lip therapy. So, ang atong lawas guys, kailangan og therapy para ng lip. Dili lang kay sa to ang kuan, skin, kundi po sa tong lip. Dapat na po therapy. So, mo ni siya guys, ang mga therapy sa tong lips. Mo ni siya ang mga kanang ganing petroleum, mga lip balm, ani, pasilin ni siya. So, kailangan na to na, labi na sa mga uga-ugwait. Nga kan mangliki guys, para di masamad kay naka-try jud ko na sa una. Ambot ko na unsa to akong lip sa una guys na uga, din burog na ay panit dire sa babaw or diri at pita. Pero karon guys, nga sige na ko kuan guys, nawa na. Tungod siguro to sa akong mga lipstick nang gipanggamit sa una. Mo to nga ang akong lips nang uga, nya karon daghan na pud ko kuan. Eyebrow na ni siya tanan, gigaraan ako akong nang. And by the way, kaning puti Dr. Leonie guys, kay as you can see guys, I have so many pimples on my face. Nawa ni kabutangan, pero mga kuan na siya, mga pimple marks na siya. Anyway, magbasa sa ta sa inyong mga comments, but kung di mo gusto mamati na shout out mo, you may forward the video kung asa nag-start again ang atong drama. Okay, let's scroll down sa nako guys, kung asa tao na magbasa. Anyway, bago ko magbasa sa inyong mga comments no, guys, na po na ako i-share. Kay what to na ko na share kaayo gito ug basin wa po ka pamati ito na nga tong dramang Pamilya Calandrakas na ay news gito na ning kumbaga man siya drama tapos may nag-usa sa isa ka episode, so did you kanyo masaktan guys mo nang pasensya na kaayo. Sa station na siya guys, di na sa ko ang pag-record no, pasensya na po. Prior kanang nisapaw ang news sa ilaha sa ilang pag-broadcast no. So, nag-play ang drama, nag-play po ang news. So, nagkaisa mo ng medyo kuan. Pero, depende sa inyo guys kung yung pamation gyapon. Nya, medyo libog jud. And napoy part dito guys, na kanaganing putol-putol. Nya, sa ilaha man ng station guys, so ako mahimo.
Kaya syempre, di man natong drama, mga uploader raman ta, mga re-uploader. So, kung unsot na yung itabo sa kanang silang pag-upload, kung labi na kung hindi ang signal, magputol-putol, sa kagawasan din sa tuwa, putol-putol pod. Kaya depende magpud na good guys sa signal. Para na mag-live sila, tapos naputol, hindi nagre-live sila, niya na, humana naman to kato na part ni usahay. Kung ano lang to pamation ka ng mga advertisement, mga news, nga na. Muna nga itong pag-upload, is putol-putol. Muna ako lang tamong ipasabot. Kung anong naibasin ni mga tanang, putol-putol yung drama na ubad na way sumpay. Depende po na silang pag-live guys, kung putol-putol. Or ka nalabi sa una guys, nga katong nag-barbecue pa ko, putol-putol jud kay aside guys sa kanang station mismo ka na ganing mag-live tapos mag-relive na po tungod lagi kay siguro kana naputol ilahang live then maputol po na sa to of course sa ilahan na nya labi na dire sa amo guys na sa una guys sige jug brown out mo nang ang akong drama sa una putol-putol mo to nga ako na tamong gipasabot labi na sa mga new listener kung ano putol-putol. Okay? So, mga hinaot lang po ko ninyo na sabtan kay mga, di man ni gudi mo mga re-uploader na mga re-uploader na mi. So, and again, nganong natin pa-intro and pa-outro tungod kay may policy sa YouTube di sunod rami. Kay, kung di amo nang babagon or among supakon, kami po'y makuan. Burag na disobey na noon mi. So, loy po among channel guys. Okay, pero ako na magos kung mamati mo sa mga pa-intro o labi na sa pa-outro. Pa-intro, i-forward na ninyo guys ang ato ang pa-intro. Kung asa nag-start ang atong drama. Okay, so magbasa sa ta guys o pipila ka mga commentors. So the first commenter na to basawan si Ma'am Dads Vasquez 20 hours ago and gito nag-comment sa atong drama nga ungo ka man ayaw pagbuot. And dagang salamat Radio Vlog sa ungo ka man ayaw pagbuod. Episode 56 to episode 58. God bless us all. And more power sa DYHP RMN Drama si Po. Paspaso na to guys para kuan. Next commenter si Sir Marlon Sugco 21 hours ago and gito nag-comment sa drama nga Inflagrante Delicto. And matud pa niya nga naa naman po si Maribel dire. Nibal is si Maribel. Nibal is sa Inflagrante. Inflagrante or gito asa koan sa tong drama nga Pamilya Calandrakas unsa magid Sir Marlon. Anyway guys, kanang ani ana guys ang langsung ang atong panibagong drama nga ani ana guys ang ato ang panibagong drama nga Pulis sa tong drama nga Marka Bahala. Just keep listening po. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ini kay kini maong kalis sa akong dugo. Hoy, Mario! Ambi ka na! Ambi! Ayaw ninyo iuli ang balaan ko pa ni Bilhor. Ulipon siya ni Satanas. Delikado ang mahitabo sa atong katilingban ug mahimong kasilagan sa Dios ang tibuok katawan ug tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Usaon na ito iniron? Asa man na ito ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na ito ton, ato na ito ihatag niya! Kamong duha nga mga tulisan, wa na'y laing makaluwas kaninyo gawas nako. Kay ako ra ang bugtong nakapanag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupad rin ako kay kundili bilangguon o kastiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. Mga kalag nga bunguton! Unsa man yun ay gusto nimong mahitabo? Nga hunungon nimo ang pagtudlo sa mga tao nga di na musugal. Muadto sa diskuhan. Nga pagbutan man nimo ang kalipay sa tao ining kalibutan na. Wa ko magbuot, Bilhor. Usbon ko. Di gyud ka na mahimo ang imong gihanyo diri nako. Kaya wa ko magpunting sa imong partikular nga negosyo. Nagsulti ko alang sa tanan nga makaayo sa atong kalag. Tinunto, di ko mahimuot ni anak Simon. Kay daghan ang sulti nako nga sagad imong imensyon din ha sa imong
pulpito ang pagdaot sa ngan sa akong mga negosyo. Dili ka na tinuod. Hinoon akong giagda ang tanan nga talikdan na nila ang ilang mga bisyo. Inaghatag kinigda kong kadaot sa atong katilingban. Hinungdan nga daghan na ang patay. Daghang patay ang nahitabo. Naghikog tungod sa bisyo ug ang uban pang nakadaot sa ilang pamilya tungod sa mga kahilayan nga naghitak na sa tibuok katilingban. Mausbon ko. Simon, kung dili ni mo tahuron kining akong gisulti, timan eh. Bisan usa ka diyot. Di nagi mo makalawat gikan nako og mga hinabang. Ug labi lang mag-antos unya ka sa imong pagbagahi sa pagtuman sa akong gusto. Timanay ka na, Simon. Pero hatagan gapon ti ka og kahigayunan. Bukas kanunay akong pultahan para nimo ug sa imong mga sumusunod. Di man ko lisod istoryahon. Pero kung magpadayon ka sa imong pagdaot na ako, magkita raw niya kita sa sunod nga higayon. Skam problemahan eh. Nahubsan na yung kuton. Aw, ay, parehas ng duha. Naglabad na yung atong tiyan. Ha? Naglabad akong tiyan, ipanuhot na kung labi nang nagpabadlo na yung mayo ng Magda. Punahan ko. Magdabali. Ha? Nga naman di ay. Tiyaw mo, ha? Nagsigit pangutang og mga alahas. Adong sa nga daw, ni kuhag bracelet. Nya karon na sad, ni kuhan na sad og pintas. Ngawa pa gani ko kaimpasan ng una niyang giutang. Di ra ba gipabalibad kung imong badlungon pa? Come on, come on. Come on, come on. Paita. Ay makadiha kay di na labad ni mong asawa. Sige, labad doon, ha? Nagdaghan sa kayo, gipangayo na ko si Daday. Di ba si Daday ang gipangayo? Pero, bitaha lang, Daday. Oh. Bitaha kay... Kuan man, kay dali ron pasabton. Ha? Di man mamugos kung akong inon nga, wa pa ko'y nahot, wa pa ko'y kwarta. Oh, may pa ka. Kinang ako agyo kay bidahadlo ko ra badayon kong mulaya siya kundi na ko hatagan sa iyang pangayoon, sa iyang gusto. Ha? Mau masab sa Daday, pero mabugnaw ra masabdayon siya. Mabugnaw ra dayon siya. Ha? Ang kaso na mabugnaw kay imurong pabukalar umuinit. Imurong na initon. Ako lang sanong-sanungon para way gubot, di magubot ba? Mabitan na akong gibuhat bitaw, Ton. Mulian naman sa dinuon ako ng maman. Labi labi nag kanang magilok ka sa bungot. Bawa ka niya itong bungot na way batasan, bata ka nagsuot. Tamao yung kaisda. Buwang ka na sumpay. Luis man, isda. Sa isda, nung tanim kalaki mo na. Bitaw, Ton, mag-iskot taglain ba? Ato ning sulbaron, kung unsaon na to na yung makakwarta gitaron. Kaya nagabot-abot na rabagan yung mga beranan na to. Beranan sa kuryente. Mga tubo sa utang ug uban pa. Pida, malumos na kuha ni. Oh my goodness. Lagi. My goodness ka dyan. Parehas bitaw ta. Kita kuha ka nung tarong nga trabaho is ba? Sa kung tarungan nga imong gisgutan na dahil hiwi. Ang but pa na kung ipasabot is di na ta mangawat og banholis. Ha? Ngita lang yung tagdisinting trabaho is. Aha. Bahala gamay. Basta magkakwarta ta. Aha. Mas kalisura sa di mong giingon to na Bimanggod ni mo is. Sumpay ka na. Delikado kayo. Kung ato yun yung ipadayon hangtod sa hangtod. Ay, uam sa ko mo ingon nga hangtod na yun niton. Ang ako lang ba, nga, makachakpat lang dahil tag-usa. Iwan na, igo na. Pwede na nga din na tamanulis o mga wat. Kung maswertihan pa dahil nga makakuha tag minilyon. Ha? Ay, kung ina nga din na tamuhunong. Undang din tagpanulis kung naanatay daghang kwarta. Lisod kayo, Esoy. Oh, come on. Ibaw kas balita ron, ha? Oh, come on ka dyan. Bata nga gilugos, balita na, ha? Hmm. Dorogista, nga gipatlanog ko. Aha. Tiguang, nagikuhag tinay. Aha. Ha? Kanang mga kuya ron nga balita, ha? Kung madakpan ta, delikado, o kita'y mapasangilan ana. Oh, come on. Kalayo ra taon, anak ton, oy. Ano ko taon kita may mapasanginlan, nakawat raman yung tulis ng ato. Uusa pa, di man ta manghilabot tao. Butang raman ng atong tuyo. Bisan palagi, es. Delikado man gano kita'y mapasangilan kay. Wala, ratsada man yun ana. Ha? Kanang tanan kung madakpan ta. Busa, magbag-o na ta. Mangita tagtaro nga trabaho nga di sa tamauwawan sa atong mga higala. Labi na yun sa atong mga asawa. Bisan palagi, es. Delikado man gano kita'y mapasangilan kay.
Wala, ratsada man yun ana. Ha? Karang tanan ko madakpan ta. Busa, magbag-o na ta. Mangita tagtarong nga trabaho nga di sa tamawawan sa atong mga higala. Labi na yun sa atong mga asawa. Ha? Pida sad, oy. Musugot man kuha na ton. Wa man ko'y supak nga muundang kita. Kabisag ako, nagplano manggugong nga di yun magdugay ng bisyo, ha? Mao lagi. Mao nga, mangita lang yun ano bang tarong nga trabaho ba? Oh, come on. Mangiyo lang niya kung nimo ton, ha? Come on. Ngaon sa man. Wa, bisag, last na lang, last. Unsay las? Kuan ba, doon na mo ko'y nindot yung plano. Unsay lagi? Nakakita ka ng karaang bayad diya ba sa bilyadulid ba? Asa ko na na? Di patakabos lungsod. Nakatultul ka sa, kuan, katong purok luntabaw ba na? Oo, kana. Luntabaw, no? Oo. Karang bay na nga. Karang dagkong bawas bungtod. Oh, yes! Correct! Oh, my goodness! Muna siya ton. My goodness. Ano mo day? Ha? Usa man na imong plano is, ha? Muna'y katapusan akong target ton. Kay doon ay nakasulti na ko, nga na ako nung daghang bulawan diya nga nakatago. Di ta magsilbi anang dapita is, oy. Nahibaw ka ba? Nga daghang nagbantay anang baya? O bitaw, daghan ang nagbantay kay na may daghang bililhong butang diha. Lisod. Lisod yun na, lisod. Why lisod na to ton kung atong planuhon mayo? Hidasan ni mo eh. Pares ba sa itong gibuhat dito sa Manluyo? Unsa man gyud nahibaw ani mo anang dapita? Matod pa nila ton. Sa akong nadunggan nga na ako nung underground dapita. Unya, to ako nung dito sa sikretong dapit, dunay daghang mga alahas o bulawan. Mga mahalon nga butang nga pwede na itong mapahimuslan. Okay sa nasayod, kung mulang po si Dayta, o jackpot na to. May mugdi na ta mangawat ton. Mundang dayon ta, kay makakwarta na magidatag dako. Sabya ka. Oh, come on. Ako na nang una-una is. Di una ako mo desisyon o anak, ha? Di una ako. Ay, una-una agmayo ton, ha? Una-una agmayo. Ay, aron makatuo kong napakay una-una, ha? Ha? Promise na ko nimo. Last na lang gini. Kung mulampos ganita, di na kita manulis. Manghulap lang niya ta. O niya lagi, huwag kita mo lampos, ha? O, lagi. Ha? Bupadayon, iya punta? Magdepende. It's depend upon apa time. Magsabot lang ko niya tana is, oy. Hida Kay, ka, be. ay, nakahukom na bagyog ko. Oh. Sa akong kaugalingon. Nga mo undang na ining bisyo, ha? Oh, come on. Ay, kanindot gud anang imong kwintas, Magda. Pure gold gud na siya. Ay, ooy. Mahal kini pagkapalita. Cash kini. Pila man si palit ni mo, ana? 30,000. Uy, wow! Mahala di, ana, uy. Ay, nindot naman na ipuhunan og negosyo. Barato na gani ni. Mas mahal din akong bracelet kay 50,000 ang pagpalit na mo ini kani. Uy, kakwartahan gud ninyo, no, Magda? Ay, okay ra. Nalay kabayad. Nay ikakaya. Ay, kanang tuod, Milagros. Ilista lang una ning akong giinom ha kay wa ko kada og kwarta. Ako lang unyang iagi dinhi ha. Uy, hala. Ay naa para ba kay utang din Magda? Gawa ni mo bayre. Aw, naapa di ay? Pila man? 300. Gamay raman di ay na, oy. Ako rin ng tingbon, ha. Ako alam sa di ay, pakuhaan lang sa kudag corn beef, duha lang kalata kay akong ipakaon sa akong iro. Uy, hala. Unya, kado sa manin mo bayran. Bayran lagi na nako lagi. Unya, inigagi nako dinhi. Da! Dali na! Magtungin sa ta! Kadiot lang, oy, banong, oy. Pabutan lang ko ninyo din siya di agad. Di ara Magda, oh. Palihog lang ko, ha. Bayre gid ni karon kay nawa na rabag ko ikabali ni. Oh, lagi, oy, ay kabala ka, anak. Kwintahan ang daan ng ako, kay ako din ng bayran, ha. Hala. Ato na ko, Milagros. Lamat. Sus, baya. Dagkog alahas pero way ikabayad. Pero gaba. Uy, Milagros! Naamal kita kipit-pit si Donya nga dala talagi. Nangutang na sa to mo, no? Mulang. Taan pagid lagi ko. Pagkaagig na ang babayhana, no? Gahilas-silas lang yun. Daghag alahas pero sige pangutang. Dugay na ba kayo na bayad? Mao lagi. Pero misaad man siya nako nga mubayad unya. Di ko mo too, ana, oy. Napamagaling na utang nako. Wa gid na mo bayad. Pila man sa iyang utang nimo? 5,000. Gitabla rag away ana babayhana. Uy, dako good. Wa din mo paningla. Ay gipaningil oy. Glalis na bitawing maayo ana. Giingnan ra kos bigat lang, diskumpiyado ko nako.
Hadlok ko kung di bayaran. Hangtod ka na muhapit na gid usa ka tuig wa gyud na mubayad na ako bisag usa ka dako. Diri hinuon nako mubayad man na siya kay ako man ginang paninglon. Pero naay ka usa nga dugay kay siyang nakabayad nako. Muhapit sad to, hapit to tulo ka buwan. Pero maayo na lang gani kay nabayaran ra man gyud. 2,000 tong iyang utang nako. Halos ang tanang tindahan din ni Milagros na agad si utang. Ambisyosa ginababayahan na Sugarol pag yun. Aw kung dili siya mubayad na ako manggit siyang pugso na aron mubayad bahala nagmasuko siya. Lawas ni Kristo. Lawas ni Kristo. Amen. Lawas ni... Oh, Bilhor. Mukalawat ko, Padre. Ikasubo ko, Bilhor. Manati ka subi kaniyato nga di ka pangkalawat sa lawas ni Kristo kundi ka mo dawat sa sakramentos kumpisan. Ni kumpisal ako, Padre. Pasaylo ako. Nagaila ko kung kinsa ka, Bilhor. So, dili ko nimo pakalawaton. Padapli no na, Bilhor. Kinapay daghang naglinya nga gusto mo kalawat. Padre, ayaw ko pakauwawi. Hatagi ko sa hostiyas. Ibutang sa akong kamot. Lawas ni Kristo. Amen. Usbon ko, Padre. Muhatag ka na ko o dili. Unsa ba imong problema nako ha? Nganong dili man ko nimo hatagan sa hostiyas? Gikasubo ko, Bilhor. Kung gusto gyud ka nga mo kalawat, kinahanglan nga mosunod ka sa mga patakaran sa simbahan. Kinahanglan mo dawat ka sa mga sakramento sa Dios. Nganong di man kamutuon ako? Nanikumpisal ako. Una sa tanan, kinahanglan nga mahimo kang binunyagan sa simbahan sa among Dios. Binunyagan ako. Gikan sa akong pagkabata. Oo, binunyagan ka. Pero imong kisalikoy si Kristo sa imong kasing-kasing. Ug nasayod ko, ganayan ng Dios ang imong gisimba, Felixto Alonso. Uy. Nakaila gid ka sa tinud-anay na kong pangaan, Simon. Di ko nimo malingla, Felix. Diskumpiyado kang paria ka. Usbon ko, ang Dios nagsugo pinagi siyang simbahan nga kinahanglang sundon nimo ang iyang kagustuhan. Di ko makabuot niya na, kaya na tayo gitamdan nga lagda sud sa simbahan, Felix. Punyeta ka. Binhur akong pangan. Wa kay pagtahot. Timan ikli Simon. Magbasol ka nimong gihimo nako. Pailhong ti kag sikinsa ko. Nang mapatong, tanawa ni. Ayaw na din ang mao. Putos na binangkal. Ayaw ka buwanga. Hindi pa kani. Wala kayo nagkakuha lagi kag mapaday, nagkakuha gyud. Oh, naturil. Di ay. O kamo. Nya, son, ha? Ready na ba unya ang atong operasyon? Kapatem pa. Wait. Ha? Say wait. Huwag pa ganit kung sa nungin Imo naman hinung kung panda mo nga. Nagdua-dua pa ganitay. Ninung sa man ka. What's the matter with you? What? Ay na pag what's the matter ni ha? Tinud-on magini nato. Kay mao ni ang katapusan natong hulak. Kay aron buundang ta ining bisyo ha. Patem paragoton. Taruhon sa tanibay. Murag nabali naman hinuni. Ha? Ako matatoy gusto kayo primero. Pero murag ikaw may kusunada kayo. Nga naman what's the matter with you? Oh, come on. Buwan. Oh, come on. Ganahan sa Mao ganito. naman gani. Ganahan na lang gid mao naman gani. Lakas naman gani. Sure ka ha? Sure na bol. Sige. Sige. Sige, larga bol. No, be. Tanong ta kasi mo maplano, be. Pasabta ko ining mapahabi. Ha? Ining mapahadili, mapahak no madugay. Mapa. Dili Oh. mapa ha. Niya, pabilo. Mapa, okay. Duha mo gini kandana no. Bitaw. Dire ta mo agis. Te. Di magita makasud pa rin. Uh-huh. Pero, dire sa loyo. Doon ay sikreto nga agianan din eh. Kining akong dimarkahan. Kita kanina akong dimarkahan?
Oh, masuwito pa di ka nako ani da. Bantay ka? Oo. Na-interest man ko. Oh, mo de. No. Oh, unsa naman na diha? Unsa naman na diha? Sekretanil ni siya paingon ngadto sa sod. Hala, suwito lagi ka. Tungod bantay aning ka? mapa, tungod Tungod aning aning mapa. mapa. Kita man. Okay, okay. O kining gibutangan ako og X. Tangan ako og X. Oh. Ayaw na ko ay kining X. Ay, dai ba magkuda kay kag X. Ay. Mao ni ha. Mao ni ang mga gwardiya sod sa bahay nga kinahanglan gid natong bantayan. Bantay ka? Oh, come on. Niyo sa na to paglusot nga na may gwardya ng tunnel nga atong agian. Sa ibabaw ni siya is pero ibabaw. di man tamo agi diha. Okay? Kini. What? Muliko ta diha. Lahos din Okay. Ok. Siya kok. Ok na, okay na, okay. Okay na, okay. Sige, pray. Niya ha. Okay. Aron di kita mo sipya. Paminaw gyud paminawag maayo ning akong instruction. Sige, Ton. Sulti, Ton. Maminaw ko. Basihan na to ang ipagawas na memorandum from the Vice Census Bureau. Kulbaan Nakabutang dito nga high risk na dito ang mga barangay. Wala makakaroon pa ng trabaho. When I say high risk, What's the full matter with barangay you? na dito ang dito. Isalig si mong kaugaling. Makasad, Naaram na yun, ha? makaluya Ay, sige, isgot ng kulba. Kinahanglan nga makapokus ka. Karoon yun sa itong kabuhaton. So, we have to abide with the law. Kung sa man ang ginaman to sa gobyerno, so ato na siya. Nakaw na una ng good ko ha. Sa kanang gisulti ni daday na. Oo. Siyempre, ang ato na lang yung i-prioritize nagdudan ang siya safety sa sa atong mga lakaw. So kung mando nila nga no habitation Ibahanan ko sa niya. mo na balaan Mga kung may bawa niya. Madaghim ko tinunto. Iya, gidahin kong buwagan. Maghinaot lang may na Ayaw maplastan tuwan. may Sultera na niya. tanan Yung na kung makakita nagdaghan ng kwarta, Sa siguro kung pagkakaroon, mausap ng kung tuno basihan na to ang tuno sa ipagawas sinultihan na. Ay mo na inisip. Habutang dito nga high risk na dito ang Ay, no, mga sabi barangay. ako, So, oy. when you say high risk, full Come on. barangay na dito ang dito. Kung makikwarta So, tagdako, musulti sa dayka kung gikan nimo, kundi naggikan nimo makaluya kwarta. kay tungod. Di ba nagsabot naman ta? There's Ana? no place like Nadaghan home. kayo Dahil tag yun, mahimong there's no ipasamin. place like home. Number So, one, we have to abide nang with the rason law. nga Kung mga sa man, treasure hunter ta. ginamando sa gobyerno. Ako na bitaw na siya. So ato na siyang sumbong. Nagduha-duha man siya. Tuo sa kong gisulti. Ay bahala na di sa mo. Siyempre, ang ato Problema na na lang yung niya. i-prioritize Basta ang ang importante safety nga sa makakwarta tanan. guta. So kung Hindi mando lang nila na ko ang no kuno nga habitation sa naghimo mga tag ginuan period. no habitation na. Kung saan na lang. So, Naisip pang manghinaot hunahuna lang nang may gisultin ta maplastan day. may Ang importante sa lagi nga mulampos kita tanan na kunya. ilahang gipahawat sa buwas. Sige, balan Sa na. Basta pagkakaroon, last lang kung giniis ha. basihan na to ang ipagawas na Kung gusto na kong madungog from ni the Motong. Vice Census Bureau. Oh, dahil sa gini. Nakabutang gid dito Mapakyas man umulampos na ini. Mao na ni ang tapusa na itong bisyo. So, when you say high risk, Sige, full bahala barangay na gid ang gino dito. So, Kutog sa tumahimo. Kinahanglan makasad, magulampos yung kain. makaluya Bueno. kay tungod. Alas 3:30. Buwin kami no. There's no place like home. Naingon gid mo, there's no place like home. So, we have to abide with the law. Kung Bueno. sa man ang ginaman Alas sa 3:30. gobyerno, so Basi ato na mabuntag siyang kang sumbong. kinahanglan nga mulihok na ita. Larga. Oo, syempre ang ato na lang yung i-prioritize na iyahagip pahawat dito sa area. Sa pagkakaroon, kung basihan na to ang ipagawas na memorandum from the Mines and Geosciences Bureau, nakabutang gid dito nga high risk na gyud ang mga barangay. So, when you say high risk, full barangay na gyud ang gingon dito. So, makasad, makaluya kay tungod there's no place like home good. Naingon gid mo, there's no place like home. So, we have to abide with the law. Kung sa man ang ginaman ko sa gobyerno, so ato na siyang sumbong. Oo, syempre ang ato na lang yung i-prioritize ang safety sa tanan. So kung mando nila nga no habitation sa amo na balaan mo ako na balaan no habitation na. So maghinaot lang mi na maplastar mi sa tanan na ilahang gipahawat dito sa area. Sa pagkakaroon, kung basihan na to ang ipagawas na memorandum from the Mines and Geosciences Bureau, nakabutang gid dito nga high risk na gyud ang mga barangay. So makaluya kay tungod there's no place like home good. Naingon gid mo, there's no place like home. So we have to abide with the law. Kung sa man ang ginamando sa gobyerno, so ato na siyang sumbong. Namo agi na ta ining tani. Oo, syempre ang ato na lang yung i-prioritize ang safety Para makadiretso sa na tanan. tagsod. So kung mando nila nga no habitation sa amo na balaan mo ako na balaan,
Ha? no habitation na. Listen to me. So, Kinahanglan nga hinaot musubay lang ka mi akong na kastanin. maplastar Kay mi ni asamar ka sa atong mapa. kanan Nga delikado na kung ilang maagi pa hangipahawak pinagis ko. sa area. Kay posible nga may magbantay sa basihan sikretong na to dapit ang ipagawas pinuntayan. na Hindi. memorandum Mao ba? from the Mines and Geosciences Bureau. Nakabutang dito Okay, na high risk na yun ang mga barangay. So, Okay. kung yun si Mas high mayo risk, gyud nga full ato na lang barangay gyud na yun ang sumbay tingin gyud dito. gitudos So, mapa. maka-sad, Sige, tara. makaluya kay tungod. There's no, o sa man ang ginaman ko sa gobyerno, so ato ang nasang sundot. Oo, syempre ang ato na Utang lang yung buo. Ayaw prioritize in town niyo pasipan iyang bahay sa So Dios. kung mando nila nga no habitation, amo na balaan, Maluoy no mo. habitation. Ayaw ninyo kini So, bata. maghinaot lang ni na maplastar Hindi ni ka gusto. sa mo madapatan. tanan na ilang gipahawak sa diyo sa area. Sa pagkakaroon, kung basihan na to ang ipagawas na memorandum from the Mines and Geosciences Bureau, nakabutang din dito nga Ay, nagpahawak high ka na risk to, na yun ganun ang mga barangay. So, kung yun say high risk, full barangay na gusto dingon dito. So, maka-sad, makaluya sila. kay tungod. Sila masayon. There's no place like home good. May gagawin mo, there's no place like home. So, Hegalaan, napitong ka muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ni atong sugilanon, mga kalag nga bunguton. Nga kalag nga bungot. Anyway, kani siya nga drama guys. Puli ni siya guys sa atong drama nga Love for Sale. Tungod kinahuman na kini atong niaging adlaw. So, lindot po siya guys nga drama. No? Anyway guys, let's kanang ay wait lang, share ko lang again. Dapat yun na i-maintain na ako share no. Na kanang sa mga di ganahan mamati ni atong pa-outro yung may next video tungod kay wala na ni drama no diri ang dapita. Nahuman na, susunod na pod ta mag-upload sa lain na pod. Scroll down na mo dira or tanaw lang mo sa playlist daghan pa tang mga drama na na-upload na nato. And diri ang magbasa lang sa akong comments tungod kay daghan gyud ko'y comments na wa pa nabasa. And sa mga sa mga new listeners na wala kabalo kung ano na patay pa intro and pa outro tungod kay kinahanglanon nato ni Ma'am Sir kay uploader may dili kami ang mga tag-iya sa mga dramas mo nang kinahanglan gyud na naa gyud mga pa intro and pa outro. And sa tong pa intro para makasayod na dira ko nagabasa og comments pero sa atong pa-outro dinhi ko kanang review kumbaga kanang nag-narrate charis. And sa karon magbasa sa atas mga comments tungod kinangahupas ang ubang comments charis char lang. Ito guys, mag-continue sa nagbasa sa inyong mga comments tungod kay ubay-ubay na kini. Okay, the first commenter is wait lang asa na ta. Okay, the first commenter si Ma'am Lizedo 10 hours ago and gito nag-comment sa ungo ka man ayaw paggot. Anyway, sa mga di ganahan mamati again ha. You may next sa video guys tungod kay human naton drama no. Dagan pati mga dramas dira ay scroll down lang ninyo sa atong homepage or sa atong playlist daghan dira mga dramas na human na natong upload. Kanang episode 1 hantod mahuman natong drama daghan din na Pwede mo mutan din na guys. Okay, the first commenter natong basahan si Ma'am Lazeto and 10 hours ago and gito nag-comment sa tong drama nga ungo ka man ayaw pagbuot. Matud pa niya na ayay nabatian na gyud nako nga imo gibasa akong comments go pa. Actually Ma'am Lazeto di lang kay karon pa nako nabasa imong comments. Nega-comments ka ma'am so ginamen tanan mga mga nag-comments guys basahon jud nako na para pod na every time na mamati mo sa akong pa-intro or sa pa-outro na to, madunggan ninyo guys, nag-shoutout mo or gibasa inyo hang gi-comments. Okay, pag-shoutout naman mi diri sa Nassau. Baha mas gapa, makawala sa kapoy. Kay after work, inigabot sa balay, household, course na pud mi. Pud, pero time na mami na pud og drama. Ayan, gitagaan jud ni Ma'am Lacedo og time ang pagpamati ning atong drama guys. So, daghang salamat Ma'am or Sir Lacido. Thank you so much po. Matod niya. Thank you. Paway sa pa yan. Okay, next commenter. Si Ma'am Danela Gonzaga. Gito nag-comment sa itong drama nga, in flagrante delicto. Halaka, no? Maudyod na'y hinungdan nga dili ko ganahan mo sakay og taxi kay kuyawan ko. Og lesson learned, jud na di makigistorya sa dili kaila kumpiyansa.
di kaila ayaw aka nang kaila ayaw pag kumpiyansa. Thanks sa pag-upload ma'am, ninduta ani oy daghan kag makuha nga pagtulunan. Ayan, daghan ko no tag makuha nga pagtulunan anang drama nga in flagrante delicto. Amping permi, God bless. Thank you so much ma'am sa pag-upload. Amping ka no ni ma'am kay na ay ungo. Dito siya nag-comment sa ungo ka man ayaw pagbuhat. Anyway guys, gusto rin po na ko i-share guys no. Katunta ko Manila sa una na ko'y kauban guys, isa mako cashier. So sa cashier guys kanang amo jung kuan kana ganing ang among out jud guys alas 10. Then kay kato siya nga kuan kanang day off niya. So anad na magud mi guys na matulog og kitlawon. Then karon kay hilig man gud pud siya guys og kana ganing laag-laag masig gabi guys. Actually pag naka sa syudad maski pag ka naging kadlawon na kamula gito guys, pero daghan gyud tao mo nang anytime di ka mahadlok, pero kato nahitabo sa iya guys, mas pinaka worst kay nisakay siya og taxi, then karon kay siya ra isa, syempre kato siya na kuan pod ako ang kuan ka co-worker, siksihon po siya guys, ug nagi siya absent yan no guys, siksik to siya manukot, and of course kana ganing siguro nasiksihan tong kuan pod katong naa sa taxi driver, then siya ra gud isa yung sakay, then gipagtripan siya guys. Wala man nun siya gikuan, pero oy gani pod kay wa po siya ginaunsa kung dili gihold up siya. Abot naman nun sa kan, pero ay pagka na wala na ito po iyan lang guys, kay mo tong na trauma jud siya. Abot mo ko sa driver guys. Wala dito kuan sa yung driver. Na dito ni kuan sa iya, pero bro driver gihapon ang nagkuan sa iya, kada ganing nagtulis kay nakita mo niya guys na burag arangan to akong kuan co-worker, nakita niya bas nga ang pamarog ana bitaw. So ang taxi driver mismo guys ang nagkuan na pud purag hold up bitaw. Nya maglisod man kag kuan na guys kana ganing kanang hawa labi na pagkuan nakalak ang sakyanan. So lisod kaayo way gani guys kay nakakuan na siya, wa ra pud siya naunsa. Kay kuan mo to siya na natruma jud siya guys. Dili basta-basta to na panghitabo labi nagpagkadlawon gabi or gabi ba kanang mga alas 10 may nga na or kadlawon tungod labi na pag ikaw ra isa guys niya sa kay kag taxi delikado jud na. So nga to na inatabo sa kung kuan. Gi kumbaga behold up siya ba pero wa pud siya naunsa. So moto na natroma siya guys sa taxi. Manang sukad ato, musakay magyapon siya sa taxi pero na nadyoy kauban. Natroma siya na musakay siya ra isa labi na pag gabi o kanang kadlawon. Manang pag musakay gyud siya may ingana, di man jud maiwasan guys na di ka makasakay og taxi. Maski pag nakay-trauma na. Tungod kay gito sa kuan guys, namang mga lugar na walay jeep. So ang taxi 24 hours man na siya mo na makasakay jud gihapon ka. Dito sa syudad, maski diri gihapon sa ato gani di sa mawadji kuan taxi panalag sa kayo, hindi pud bi mag-taxi kay mahal kaayo. Pag sakay pa nimo 40 na probinsya ra taday. Ang iyahang kuan guys minimum iyahang kanang pag-ingkod pa lang nimo kay wala na ka rate sa probinsya mo rin sa Manila 40 mo pag-ingkod nimo. So mo to no kay nato sa probinsya dapat ang rate pud probinsya rate. Pag-ingkod pa lang nimo 40, may pagmusakay kag kuan marikwat kay pillar. Brato kaayo. Tag G's. Then nakaabot na kasi imong destino. Kay sana pag-ingkod pa lang nimo na 40 daan, di ba? So mangita jud kag asa ka dapit maka-save. Mo to ang panghitabo sa akong ka-coworker sa taxi. So hadlok mo sa kay guys ug ikaw ra isa. Medyo okay pa pagduha, pero maski pag nakay-kauban guys, as long as ka na ganing gila, then ang driver guys na adyoy ka ng balak sa imong na din giadtog laing lugar labi na kanay imo tuan gusto ka katuod, then imuhang driver na ibalak what if na iliko ka biska na nadalan dito kay gikuan nya miingon na kag asa na may pudang sir na mo na siya shortcut lahi na ti ay manang hadlok jud gihapon mo sakay. Okay ra siguro mo sakay taxi pag buntag kay daghan pa man tawo, pero pag gabi guys hadlok kay ngit-ngit man. Maski pag medyo daghang tao sa syudad, hadlok gihapon kay basig ikuan ka sa gilid, di ka makita. Hadlok gihapon. So ayan,
daghang salamat guys sa mga namati ni atong panibagong drama na Pulis, atong drama nga Love for Sale. So daghang salamat po guys sa mga namati ning atong pa-intro and pa-outro. Okay, so susunod na po tayo magkuan guys. Mag-upload doon kay gapiin ano. So salamat again sa mga namati ni atong drama nga kuan ka ng mga kalag nga bunguton. Okay, God bless po.